pagsugod sa imong pagkatuo. Ayaw pananaman sa imong pag-alagad. Hapit na mubalik si Jesu Cristo aron sa pagkuha sa mga pinilya. Pagtanahi nga tulong baong gikan sa mga patay, o ganagan ka ni Cristo. Pagtanahi nga tulong baong gikan sa mga patay, o ganagan ka ni Cristo. Si Jesus umisaad, inamubalik siya aron sa pagkuha. Kanimog ka nako, aron niya kita datong sa halikan. Dito sa langit ko, puloy ka na. Magtanahi nga tulong baong gikan sa mga patay, o ganagan ka ni Cristo. Magtanahi nga tulong baong gikan sa mga patay, o ganagan ka ni Cristo. O ganagan ka ni Cristo. O ganagan ka ni Cristo. May butas na eh. Pila ba diri ang katulungon pa? O nangatulog pa? Kaya sa pagpangalaga sa Ginoo. Kumusta mga igsoon? Bulahan ka kaya nila karon o makatulog sa pulong sa Ginoo. O kaya dili tanan makahimo sa paminaw sa pulong sa Ginoo. Kaya uban tuwas kalibutan, uban kay impas na. Kaya dili kita magalangan, magbasa kita sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo nga itong pag-isgutan karon makita sa libro sa Ikaduhang Korinto. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 7, at na sa 10. 2 Corinthians, chapter 12, verse 7, down to 10. Ako magabasa nini. O karon dili ako mapahitason niini tungod sa kadaghan sa mga gipadayag kanako. Ako gihatagan og tuno dinhi sa unod, usa ka sulugoon ni Satanas, aron dili ako magmapahitason. Sa makatulo nag-ampo ako sa Ginoo, may tungod niini. Naunta iyang kuhaon kini gikan kanako. Apan siya mingon kanako, ang akong grasya igong alang kanimo, kay ang akong gahom gihimpit diha sa kaluyahon. Sa ingon ni anak, labaw na akong gikalipay ang pagpasigarbo tungod sa akong mga kaluyahon, aron ang gahom ni Kristo mulandong ganhi kanako. Busa tungod kang Kristo ikalipay nako ang mga kaluyahon, mga pagbugal-bugal, mga kalisdanan, mga paglutos o mga kasakitan, kaysa dihang laluya ako ligon Ginoon ko. Ang Diyos magapanalangin siyang pulong, nagaampo kita. Ginoong Diyos, nagapasalamat ako ng ining pulong nga ako ang nabasa. Dahil ikaw na nagablas nini, ang kini masabtan ngayon namo, tugutin ang kini imong pulong magapenetrate sa kinauyukang bahin sa ang kasangkasang Ginoo. Nga din mong tabang ka namo, mamutubo sa mga espirituhan ng kinabuhi. Ikaw sa pagkahatag ka na kung langit ko nakaalam, aron nga ibol ako na makasaysay sa imong pulong Ginoo. O ginasalig, ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Amen.
Mula ko, maayong buntag sa tanan. Now, ang mensahe nga itong pagkasbutan karon, mag-hisgot kita ng ginatawag adversity, burden, or bridge. Ang imo bang kaaway diha sa imuhang kinabuhi? Nahimo ba siyang babag o palas-unon? O nahimo ba siyang tulay? Diha sa imuhang lalong nga relasyon sa Ginoo. Adunay daghan ng mga tao karon mga panahon na nag-atubang o nagkalaing kaaway sa ilahang kinabuhi. Ini ginatawag adversity. Tingali ang uban nagsagubaw sa hilabihan kalisod diya sa ilahang financial na mga panginahanglanon. Ang uban tingali basin hangtod karon wala pang trabaho. Tingali ang uban dunay negosyo pero hangtod karon wala pa naablihan. Sunod na sa pila ka mga katuigan. O tingali ang uban nagatubang og pag-antos diya silang kinabuhi tungod sa kining ilahang mga kabataan. May nabihan ka mga rebellious nga na kanila. Nadiin nakahatag sa kahasol diha sa ilahang mga kinabuhi. O tingali ang uban nasakitan diya sa sulod sa ilang kasing-kasing tungod sa kining ginatawag mga personal na mga betrayal diya sa ilang kinabuhi. O tingali ang uban nag-atubang o kining mga health issues sa ilang kinabuhi. Tingali ang uban adunay mga balatian na ilahang ginaantos hangtod karon ng mga panahon na. So kini may pipila sa mga adversity o kaaway sa kinabuhi sa tao. Kadi usahay makahatag kanimo og burden or kaha pwede usab na makahatag kanimo o makahimo kini nga tulay aron mulalong pagyod ang imuhang faith, ang imong pagtuo diha sa Ginoo. Now adversity comes in a variety of different forms. Ako nang gikaingon ganina, pipila to siya sa mga adversity sa kinabuhi sa tao. Na diin moabot sa nagkalalaing hulma, sa nagkalalaing na hulagway. Apan usa lang ang sigurado. Imuha gyud na masinatian kini ng mga adversity sa kinabuhi. Dili man health issues, dili man tingali financial nga mga issues sa imong kinabuhi. Tingali emotionally sa sulod nimo. Tingali spiritually. Kasi gihagit ka diha sa imong spiritual mo kinabuhi. Hindi naghatag kanimo o kasakit sa imong kinabuhi. Now, sooner or later, maka-experience din kayo ng mga lain-lain ng mga adversity. Now, some people, adunay mga pipila ka mga tao na sa diha na makatubang, makasinatik, ini na klase ng mga adversity, matumba sila, mapukan sila. Ang uban, dili na upadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Ang uban, dili na ganahan mangita sa Ginoo. Ang uban, dili na ganahan makipag-fellowship uban sa mga katawhan sa Ginoo. Kay sila nakasinati o nagkalalain ng mga adversity dira sa ilang kinabuhi. Kung gani ang pinakasubok pagyod sa diha nga miabot kanimo pagsulay tingali. Basin mo kini ang nahimong hinungdan nga ikaw bitter sa imuhang kinabuhi. Na diin, nahimo ikaw na resentful toward the Lord. Na diin, may resulta kini sa imuhang pagtalikod sa tawag sa Ginoo diha sa imuhang kinabuhi. Daghan ang mga dunay mga tao nga kaniadto nangandoy gyud na mag-serve sa Ginoo. But later on sa ilang kinabuhi, tawag na sa nagana na mag-serve sa Ginoo. Ingali, tungod sa mga pagsulay, tungod kay na nila maantos ang mga pagsulay, mga challenges nila sa ilang kinabuhi. Ang uban gali, atuan na sa seminary, dinwagi butiwas, uban pauli. Sa ilang kung malay hindi nila kaya ang mga pagsulay. Sumaling, usahay uban, di na mo padayon sa pag-alagad sa Ginoo. Mubiyak na gyud sa Ginoo tungod sa ilang mga pagsulay na sinatian diha silang kinabuhi nga diin resulta sa ilang ginatawag bitterness sa kinabuhi.
Nahimo ng pait ang ilahang panglasa sa kinabuhi. Now, they might even resort to addictive behaviors. Tingali, kining ginatawag dito, adunay mga kinaiyan mo, na diin dito ka nahook, natuok, na diin may resulta kini sa imong pagtalikod sa Ginoo. Nabilag na kay kining gika-adikan ng mga buluhaton. Nakaniadto, grabe manimo ka madasigon ng mga lagad sa Ginoo. May napuon sa Ginoo. Kanunay nga nagapangita sa Ginoo. Apan tanawa karon ang imong kinabuhi. Dili na ka kabalo mo angko. Dili ka na kabalo mo kita sa Ginoo. Dili ka na gani mahinumdom sa Ginoo. Tungod sa kining mga butang nga nakababag diya sa imong kinabuhi, nga maoy nakasalipod aron dili na nimo madungog ug mabati ka ang Ginoo diya sa imong kinabuhi. Kini ang mga ginatawag na mga adversity. Dahil bilhin ng uban, mapildigit ni manang kinahanglan mag-amping kita na diin dili kita mahimong ginapos diya sa mga butang na diin makababag sa ato ang pag-alagad diya sa Ginoo. O tingali ang uban, buot na makaikyas diya sa sakit na ilang nasilatian. Hinunggan na mitalikod sila sa Ginoo. Others, aduna usab pipila, adunay uban nga nagatubang sa susama ng mga challenges nila sa ilang kinabuhi. Apan, aduna sila'y totally different reaction kung giunsa nila pag-entertain or pag-accept ang maong mga challenges nila sa ilang kinabuhi na diin niresulta kini sa ilahang ginatawag na lalong ug lig-on nga relasyon dira sa Ginoo. Nga diin nakakat-on sila sa pagdepende fully diya sa power o sa gahom sa balaang espiritu. Now, adversity can either be an overwhelming burden sa tuwa or a bridge to a deeper relationship with God. Hopefully, kanang imuhang mga adversity diya sa imong kinabuhi, kanang imong kaaway diya sa imong kinabuhi, sama sa mga pagsunay, mga problema, mga balatian, mga addiction nato sa bisan unsa ng mga butang o kahilayan ng kalibutan, dili kana maoy hingpit na mubira kanimo palayo sa Ginoo. Ug dili kaunta mahimo na ginapos niya na, ay kung mahimo kang ginapos niya na, pil din ka sa imong espirituhan o kinabuhi. Ikadua, a burden or a bridge. Kanabang imuhang pagsulay, kanabang imuhang adversity sa imong kinabuhi, nahimo ba na siya nga burden sa imo, palasunon sa imo, problema sa imo, babag sa imong pag-alagad sa Ginoo, or nahimo pa kana nga imuhang tulay diha sa imuhang lalong na pakigrelasyon sa Ginoo. Na wala di isang usapan nato na gusto makasinati o mga pagsulay, mga adversity. Walay bisan usapan nato na gusto magpait sa kinabuhi. Walay gusto ka nato niya. But sometimes, because sa ato ang mga sayop na mga decision sa kinabuhi, makasinati kita ni anak ng mga klase ng mga kalisdanan sa kinabuhi. Because of our choices, because of our kagustuhan, desire, hinungdan nga maangkon nato ang mga butang na buot unta nato likayan sa ato kinabuhi. But when they come our way, we have a choice. You have a choice. Kung muabot man na sa imong kinabuhi, you have a choice. Either imuha kining pagatan-awon na babag sa imong kinabuhi, or pagatan-awon imo ang adversity, ingon nga tulay sa imong lalong na pagpakigrelasyon sa Ginoo. Sa ako nang gikaingon, sooner or later, kung wala ka pa man
nakasinati ang adversity sa imong kinabuhi, sooner or later, makasinati ka niini. Now, ang pangutangan, imo nga makinig isipon na babag o isipon nimo kini, gamiton nimo kini nga instrumento aron mulalong pagyod ang imuhang pagpakigsuod sa Ginoo. Sad to say, daghan kayo sa mga Kristohanon, pag-abot sa mga pagsulay, pag-abot sa mga challenges, pag-abot sa mga adversity sa kinabuhi, ang ilahang mga choices sayo. Instead na magpadoon sa Ginoo, kinaihinay na may Ginoo, magpalayo sa Ginoo. Ngayon, angay kang magbantay ngayon. Kung tinuod ka ng Kristohanon, dapat dili ka mapahilayo sa Ginoo. Tinuod mahimo kini nga moable sa imuhang sanabutan, sa imong unahuna, sa imong kasing-kasing, kung unsaon nimo pagpangita sa Ginoo diya sa imong kinabuhi. Now, a burden, spiritually speaking, gusto mo siya, kini daw bugat nga imong gidaladala diya sa imong kinabuhi o diya sa imong kasing-kasing nga diin miresulta kini sa imuhang depresyon. Nabalo ba mo pag-depress ang tao? Usually, kung ang tao makasinati nga depression sa ilang kinabuhi, dili maayo ang ilang pagpaminsar sa ilang una-una. Ang uban mo resulta sa pagputlog sa ilang kinabuhi. Ang uban mo resulta sa sayop ng mga decisions sa kinabuhi. Walang uban mo palayo sa Ginoo. Ang uban ilahang tagbaw ng ilang kagalingon sa usa ka buluhaton nga di nagtuo siya nga siya ma-enjoy na siya makalingkawas sa iyang adversity nga kasinatikan. But sad to say, ang pagpalayo sa Ginoo o ang pagdangog sa usa ka butang nga dili makapahimaya sa Ginoo, mo resulta sa imuhang samok o walay kalinaw nga kinabuhi. Mo resulta sa usa ka samok nga relasyon. Mo resulta sa usa ka gubot nga pamilya, gubot nga panimalay. Manang basa gyud sa pulong sa Ginoo. Kaya kung mahibalo ka, unsa ang gusto sa Ginoo? Unsa ang plano sa Ginoo? Unsa ang angay nimong himuon panahon nga moagi kag adversity? Kaya kung himuha galing pauyon-uyunan ang imuhang pagbati kini, spiritual speaking, mo resulta kini sa usa ka bukat na palasunon diya sa imong kinabuhi nga diin muhatod kanimo diya sa usa ka depression. Uban pag depress ang tao, matong gingon ganina magtiko, magpakamatay. Ang uban kay maglangot sa ilimnong makahubog sa pagtuo niya na makalingkawas siya sa iyahang mga adversity sa kinabuhi. Ang uban mulayas, ang uban mo palayo sa Ginoo. Ang uban mo dangog sa druga. Sa pagtuo niya magmalinaw siya. Pero ang resulta madaot sa iyang kinabuhi. Gawas na madaot ang iyong kinabuhi, madaot yun ang iyong relasyon sa Ginoo. We may feel weary or discouraged. So gawas na depressed ka, batiyon pagid nimo ang kakapoy sa kinabuhi. Pag mayon na gani ang tao, ikapoy na ko sa kinabuhi. Posibleng depressed na siya. Kung bantayan na siya, kaya ang tao ba ikapoy, upahulay ba siya. Wala yung uban dahil ikapoy, tutloon na lang nila yung kinabuhi gusto na sila upahulay. Ang uban discouraged. Di na manarbaho, kaya ikapoy sa kinabuhi, discouraged ka, di sa kusaw paningkamo, di magbimuswag. Discouraged na sa pag-alagad sa Ginoo. Gabi sa kusaw, pag-alagad sa Ginoo, huwag ang ginubak mo. Daghan ka nato, nag-desire na mabangko sa Ginoo, pero hantod karon huwag ang ginubak mo. Inungdan nga gikapoy ka na, o bingon ka nga, di na po simba, di na po mga alagad sa Ginoo, kaya huwag ang yapoy, pausapan ang akong kinabuhi. Walang maulaw na ka sa Ginoo. Nasimba ka, pero gahimo kang mga butang na dili makapahimaya sa Ginoo, mingon na ka, murag di na ko musimba kay ulaw na kayo matubang sa Ginoo. Kinsa lagi mo anak?
Ikaw, tungod sa imuhang sayop ng mga decision sa imong kinabuhi. Without joy and peace. So daw, pag makasinati ka na ikaw burden dira sa imuhang kinabuhi, wala na kay kalipay. Kaminti lang samok mong nahuna, wala kay peace. Okay, wala kay peace, wala kay kalipay. Murabag kanunay na dunay ginabaktiyak sa pagalingon. Wala kang tay balatingan, pero murag ka anging sa kasakit ang iyang anaw. Ngayon, sahay, nalahonin mo sa Ginoo, simba ka kay na kay bukat na gidala. Diya sa imong kasikasan mo. Pero sahay, ato ang mga sayop na mga desisyon sa kinabuhi, apektado ang imuhang tibok panimalay. Way kalinaw ang imong kinabuhi. Way kalinaw ang imong sulod sa panimalay. Way kalipay ang imong kinabuhi. Way kalipay ang imong sulod sa panimalay. Siging away, siging samok, rayot diri, rayot dito. Sing ka diri, sing ka dito. Matasanay og kining garbo. Ano man? Tungod sa mga wrong choices sa kinabuhi. Mga sayop na mga decision sa kinabuhi. Mga sayop na mga lakang sa kinabuhi. Mawala gyud mangutana sa Ginoo. Mawala gyud konsulta sa Ginoo. Faith, by contrast, is a way to rise above difficulties and develop a more intimate relationship with our Heavenly Father. So kung himuon mo mag-brace ang imuhang adversity sa imong kinabuhi, kabaliktaran kini sa kining imuhang burden. O kay nahimo mang bridge kini sa imong kinabuhi, ang imuhang mga kalisod nga sinatingan sa imong kinabuhi, mo develop kini sa imuhang lalong tinuod nga relasyon sa Ginoo. Muna ang kalainan. Pag-abot sa mga kalisdanan, ang tinuod na Kristohanon, ang tinuod nga adunay relasyon sa Ginoo, mas mugro pagit siya, masabtan niya ang pamaagi sa Ginoo kung nganong gisulay siya. Pero kung ang tao wala ganay lalong nga relasyon sa Ginoo, di niya masabtan kung nganong gisulay siya. Kasagaran, basulon niya ang Ginoo. Walay kalainan sa tao nga adunay Dios o sa tao nga walay Dios. But sad to say, daghan mga nagasimba nga kinabuhi nga daw walay Dios ang ilang kinabuhi. The way nga ilahang i-treat ang ilahang mga adversity sa kinabuhi. Imbis na magpadool sa Ginoo, imbis na makarealize silang kagalingon, nahimo naman hinoong buluyagon, rebellious at ubangan sa mata sa Ginoo. Na adunay duha ka verses na nagarepresent sa kining ginatawag foundation of this bridge to greater intimacy with God or with the Lord. In Psalms 103 verse 19 ang ingon, the Lord has established His throne in the heavens, and His sovereignty rules over all. Di pahimutang sa Ginoo ang iyang trono diha ibabaw sa langit, o ang iyang gahom nagadumala sa tanan, ang iyang pagbulutan nagdumala sa tanan. In other words, God is in control of everything, including your life, including your family. And the second verse is in Romans chapter 8 verse 28, which says, God causes all things to work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. So kung tinuod ka nga Kristohanon, bisag unsa panasa ng mga adversity nga imong masinatian, ma-encounter sa imong kinabuhi, imong kining masabtan na kini gitugot sa Ginoo ala sa imuhang kaayuhan. In ana maghuna-huna ang tinuod na Kristohanon. Tao gani dili tinuod na Kristohanon,
Iyaging una-hunahon, nagisakit siya sa Ginoo. Natingali wala siya gihigugma sa Ginoo. Ug mangutan na siya, anong ginani mo kunin mo Ginoo nga gasimba man ko? Anong ginani mo kunin mo Ginoo nga gitugot man nimo nga nangalagad mo ko sa imo nga? Dapat dili inana imo nga approach sa mga adversity sa imong kinabuhi kung tinuod ka Kristiyano. Dapat masabtan nimo nga gitugot ni tanan sa Ginoo para sa imuhang kaayuhan o gitugot kini sa Ginoo tungod kay ang Ginoo adunay katuyuan sa imuhang kaayuhan. And I believe na ang katuyuan sa Ginoo dili aron ikaw mubiya sa iya, dili aron ikaw mutalikod sa Ginoo, kundi aron ikaw muduol pagyud sa Ginoo, mupaduol pagyud sa Ginoo. Dapat basabtan nato ang kalainan aning duha. Burden or bridge. Katulo, adversity was a bridge in Paul's life. Matong tanaw, tun-an nato ang kinabuhi ni Pablo. Sama sa ato ang bibasa ni Nina. Paul's life is one of the best biblical example of how adversity can be a bridge to a deeper relationship with God. Kailangan siguro mo Pablo, kung kinsa si Pablo. Kaya belum masiguro mo kung giunsa siya pagsakit, diya siya pag-alagan sa Ginoo. After sa iyang conversion dito sa dalan sa Damascus, diin gibutaan siya sa Ginoo. Pagsugod sa iyang water baptism, nagwali siya sa puno sa Ginoo. Diya nag-start ang iyang adversity. No one wants to listen to his preaching. While nag-preach siya diya sa mga streets, sa mga kadalangan, walay gusto maminaw. Kaya ang talang tao na nakaila sa iyaha, imbati o kahadlok, kaya kahibalo sila, nagkanang tawanan, isa ka persecutor. Pero look, mipadayon siya sa iyahang pagpawali sa pulong sa Ginoo. In fact, si Apostol Paul ang ang tao nga adunay pinakadaghan nga libro nga gisulat sa New Testament. Siya ang pinakadaghan. From Romans to Philemon. Pero ilabihan usab kadaghan ang iyang mga kalistanan. Majority sa New Testament gisulat ni Apostol Pablo. Without the revelations the Lord gave him, we would have far less insight into how to live the Christian life. But his closeness to the Father came as the result of loss and hardships. Ang iyang mga hardships, ang iyang mga kapintihan sa kinabuhi, may nakapahimong suod kaniya sa Ginoo. Nung imong tanawan ang life ni Paul, grabe ang mga kaliskanan. Pero ang maong mga kaliskanan nahimong inungdan na siya nahimong suod sa Ginoo. Pinakaduol sa Ginoo. In fact, sa katapusang yugto sa kinabuhi ni Pablo, wag yun siya bumiyak sa Ginoo. Ipagay siya, ipuglan sa siyang liyo sa iyong ulo niya. Para lang yun, pamatud-an ang iyahang tinuot na relasyon sa Ginoo.